Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na. Promise. Kakaisip sa... Oh, Pwede naman tingali nga kita, right? is that a joke? Seryoso ko. Sigurado ka? Oh, You think? Dili pa ko seryoso? Hapon na. Wa lagi si Jed. Di na tingali tumuan hete. Kay before lunch magina siyang maabot. Pasado 3:00 naman ron. Maubit to. Dili na tumuan ni. Oh, Uy, na may sakyanan. naan na lagi ka? Kumusta imong mami? Recovering na siya pagbiyan ako. Nganong nibiya man ka, nga wa pa man gyud siya maayo. Okay ra. Si daddy mismo ang niapuran ako pagpauli. Aw, ang inyo ding negosyo, no? Oo. Pero, na-miss na sa tika. Oh. Wa di ko ni mo ma-miss. Shh, uy. Madunggan ka, uy. Ngano di ay? Tana sa sod. Magpaandam ko pagkaon. May pa. Kaya medyo gutom dyan kada. Nidiretson dyan ko din higikan sa airport. Mao ba? Uy, hala, sige na. Tana dayon, aron makakaon na ka. Mao na'y nabisihan ako the whole time. Kapoy siya, pero fulfilling kaayo. So, wa dyan ay kay time nga mingaw na ako. Ha? Joke. Nakasabot ako, biboy. Imong gibisi pag-ayo imong self, pero dili ka magsigi kunaw na nako. Ganong feeler man kaayo ka dong. Kaya nga no, dili di ay. Medyo lang. Ah, paita. Medyo ra di ay. Pwede sad, mas pa. Nga nung siya yung manggod kayo ni akong babe, Shh, uy, ikaw pa, behave ko. Tingalik niya makakita na to. What? Seriously? lagi. Pagkita na ka mga pics na mo, ha? Wali ka miskot na ko atong nanawag ko nimo. Aw, wa pa mamiyad to. Ika, 3 days pa lang gani rin ron. Oh, nga naman. Supa ka? Supak good. Nashock lang ko. Ug bilig ko nimo. Wa pa gani kay 1 month din he. Nagka-develop pa na dayon mo. Okay noon. Kaila naman sa mudaan. Mausang gisugot dayon ka. Ops. Correction. Ako'y nisugot. Dili ako'y gisugot. Sure, Yes. Mao ba? Di ka mutuo sa? Wa sa gani ko mutuo. Wa ka tuo, oy. Ang ato mo ko nahibaw nga, patay ka siya nimo. Pero this time, ako'y iyang gipanguyaban. Ikaw do ba? Giro kay kado. Giro ako nimo. Giro na tawon. Narama pictures na mo. Tarama. Dabi. Mura man og Richard Gutierrez og Sara Labati. Sawap ang nagbuwag. Nagkawa sa nimo do, eh. Pabuwag ko mo sa mini mo dayon. Hoy, wa ko moingon na. Di tao do. Seriously. Duda mo ko ani. Duda nga unsa. Nga iyan lang kong gigamit. Para makapaduol siya nimo. Do. Kuyawa sa kunahon na nimo do. Ayawa na. Kinsinasayod. Nga, nakarelaya sa desiya, nga ikaw gidi ay iyang love. Ug dili ako. Aw, inuusap. Pero mahibawan raw niya na. Ayaw lagi ana. Nagunauna naman ka ana eh. Mo pa ganin yung pagsugod. Wa na dayon kay pagsalig. Og nganong nisugot naman sa in the first place kung naduda na kadaan? Siyempre,
taking advantage. Yung ngita na gud ka. Balibad pa ka? Ha? Ah, Hi, sir. Hi. Mga project proposals ni sir from 5 companies. Arabi. Okay. By the way, sir, birthday din ako on Sunday. Kung okay na nimo, invite na mo na ako ni Sheila. Kita lang upat kay maura mo makaya sa budget. I hope available ra mo. Sunday? Sige. Pero do, wali ka musultin ako do. Am sa niya sulti. Sige. Excuse na ninyo mga sir. Hoy do, kung wa pa ko mapakitadaan sa inyong pics, di yung kumutuo nga kamo na do. Kuan mo good. Sabot man sana mo gudo nga low-key rami din sa office para avoid sa intriga ba. Okay. Maayos sad. So, ikaw na invite ni Sheila, ha? Sure. Wala problema. Pwede ra ko haon ti ka diha Saturday, babe. Or wala na lang tingali ko daan Friday evening. Then magdungan lang tagbalik sa syudad Saturday morning. Babe, sorry gid kaayo na ako seminar ana. Di pwede mo pass lang sa ka? Ako man gud ang main speaker good. Okay. Nakaschedule naman gud didaan, babe. Magpadala kog regalo ha then. Pasabta lang si Karen. Og inasad siya nga salamat kayo sa invitation. Okay, babe. No problem. Babe, dili kay ko magtugay istorya ni mo ron ha kay nag-prepare kog mga survey questions. Okay. Sige, babe. Nakadisturbo pa yun ko ni mo. Sorry gid kaayo, babe ha. Sige lang. Mamawi ron niya ko ni mo pohon. Okay, babe. No problem. Bye. Maunay ng hagad kag inom. Tingala ko na. Lagrom ka. Pasensya duha nga nagisturbo ko ninyo ni Karen. Ay, tuam sa siya siyang auntie karon. Ipatawag siya. Okay. Wala ko kayo isturbo. Tuyo sa mo doy. Pero ang ako ando ba? Di gyud ko niya priority. Di mo sa tingali sa ingon do. Sa iyan ang giingon, nakaschedule ng seminar. O siya bagay ang main speaker. Lisod sa bayan na. Hinoon na. Pero ambot ba do? Doon naman gay times nga. Feel man ko na ako. Dili ko niya priority. Ay, ora do. Siya karoon nag-ingon na nga, dili maguna-una. Besides, kay bao na magigandaan unsa siya ka passionate sa iyang advocacy before ka nanguyab niya. Hinoon. Do, last na to ha. Napaka-meeting ugma sa buntag with some shareholders. Okay do. Hala, maubaday ko pa. Bisan og niingon siya nga okay te, pero na-feel gid ako siyang tingog nga nalain siya. Gwapa. Dili man sa pag-unsa, no? Pero kay baho ka, kinahanglan sa baya nga tagaan ni mong panahon si Dudong Carlo. Long distance love affair na baya mo. Kunya, nag-effort sa bayan na siya nga mo anagis probinsya kada simana kung walay kakulian. Maulagi te, uy. Pero maglisod magyug kurunti good kay fully book na baya gid ko. Okay. Dili naman na ni mo mag-cancel kay nakaschedule naman na. Pero sa sunod ba, ayaw ihurutan ng adlaw, ana, uy. Inday pa, taga-igid og panahon ang imong uyab, uy. Salamat te. Pasensya nga na disturbo ti ka te ha. Ay, way problema, uy. Bye te. Kan mo kuyog lang sa gid unta siya sa akong mga lakaw. Wala man unta tingali problema. Pero sige na lang. Mangita na lang gyud kog paagi nga makabawi ko niya. Uwa palagi si Carlo. Mudayon pa ka to siya? Undawin naman ko na to siya.
Sure na good nga wa si Sheila? Sure na. Doon na siya yung seminar. Hala no? Mas gipalabigin niya ang seminar kaysa sa kuyugan si Carlo? Previous commitment naman to siya, good. Di na pwedeng i-cancel. Labi pa kay speaker siya. Oh, hinoon. Sikat man ka kung speaker ka. Oh, niya agad eh. Hello. Hi, Karen. Happy birthday. Hi, sir. Thank you so much. Wow! Dahagin imong gift. Ako mo rin duha ni Sheila. Sir, tihagin ni Sheila, no? Bisan sa iyang mga shortcomings. Naagad yung boyfriend nga always ready mo cover. Oh. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!